Vlog to dre kay nindot ni dre ron kay oh ay makita na to dre oh. Muratag na nas langit ba. Oh. Oh. Grabe king pago. Tuwa natin makita Nel. Grabe king pago oh. Bugnaw din na itong nahimutangan karon. Nindot ka na itong nahimutangan karon. Bugnaw kayo mga igala. O, mga ka-subscriber, mga kabulabog, mga mga niya itong lugar karon. Grabe yung pagron dre. Lamay ka ba itanda yung mga panahon na. Kanawag na mo ikatandayan. Adara. O, balay ito speakers di na makita. Kaya pati yung pagyo dre ron. Fog na, fog. Oh. Oh. Ha? Sa parorasa, alas 4. Wanay makita ito sunahan, wanay bukid makita. Oh, ang dahon ito na kung kahoy, di na makita. Oh. Grabe ginasanan dia. Fog na tanan. Oh. Oh. Ito subos, ito subos. Oh. Mana, ano mga babuyan na to, di na makita kay puti na ngit-ngita. Oh. Okay. Oh. Wala jud, ngit-ngita na. Klaro po babuyan dia. Ngit-ngit kay na dia. Nisiga kog kalitan solar kay mura gabi na. Solar ni tanan dre oh. Awan ang lubi oh. Isa tong ganahan og pagdra, higupan ning pagdra naidaghan. Ato to'y zone tos mawe dito. O na, di na maklaro dyan oh. Pag na tanan. Bulabog ba? Ang lubi, awa na dyan. Ang lubi, ang bungas lubi, di na maklaro. Awa na, di na maklaro ang bungas lubi. Oh yeah!